Mga hinigugma kong igsuon diha kang Kristo. Kung itanom ang mga lisog maayo ang pag-atiman, muturok kini mutubo og sa katapusan mamunga. Sa saktong tubig kahayag sa adlaw klema og sustansya, ang liso nga kaniadto kay patay maghatag og kinabuhi og bunga. Kabahin kini sa natural nga balaod nga gimugna sa Dios. Apan bisan pa og pareho ang liso nga itanom og pareho ang paningkamot, ang ubang yuta makahimo og daghang bunga kaysa sa uban. Nganuman, kay dili pareho ang tanang yuta. Ang uban fertile ug produktibo, samtang ang uban walay bunga. Mao usab kini ang prinsipyo sa atong espirituhanong kinabuhi. Sa kasulatan, ang yuta nagrepresentar sa kasing-kasing ug ang liso mao ang pulong sa Dios. Padayon nga gitanom sa Dios ang iyang pulong sa mga kasing-kasing sa iyang anak. Kung makadawat kini sa kasing-kasing, magbunga kini og espirituhanong bunga sama sa beatitudes, bunga sa espiritu ug bunga sa kahayag, ug uban pang mga panalangin sa kinabuhi sama sa maayong panglawas ug pagtagad nga sa panginahanglan. Apan nabati ba nimo nga hinay kaayo ang pagtubo sa bunga sa imong kinabuhi o wala gyud bisan pa sa imong paningkamot? Kung mao, panahon na nga susihon nimo ang kahimtang sa imong kasing-kasing. Bisan unsang klase sa yuta mahimong amumahon aron mahimong mabungaon. Gidasig ko ikaw nga timanon ang imong kasing-kasing aron malingaw ka sa kalipay sa usa ka mabungahong kinabuhi. Kasagaran, gamiton ni Jesus ang mga parabola aron matabangan ta pagsabot sa espirituhanong kamatuoran. Sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 3 hangtod sa 9, gisulti niya ang mga parabola sa mag-uuma nga nagklasipika sa yuta ngadto sa upat ka klase. Yuta sa agianan, batuhan, tunokon ug maayong yuta. Kini nagrepresentar sa laing-laing klase sa kasing-kasing. Sama sa matagtaw nga lahi ang dagway, lahi usab ang matagtaw nga kasing-kasing nga nakaapekto sa ilang kinaiya, pagunahuna og binuhatan. Ang uban hugot og lisod, ang uban bukas og malumo. Ang uban bati ang sinultian og lihok samtang ang uban hapsay. Mao kini ang kalainan gikan sa kasing-kasing. Bisan dili nato makita ang kasing-kasing sa atong mga mata, gigamit ni Jesus ang hulagway sa uma aron ipasabot kini nga kahimtang sa kasing-kasing pinaagi sa parabola. Kini nga kalainan sa kasing-kasing nakaapekto sa kinabuhi sa matag tawo ug dako kaayo ang epekto sa atong pagtuo. Pananglitan, ang kahimtang sa imong kasing-kasing maoy nakaapekto kung unsa kadasig ang imong pagbag-o ug pagtubo. Importante kaayo nga masabtan nato ang kahimtang sa atong kasing-kasing ug paningkamutan nga mapaayo kini. Nganuman nga gihulagway ni Jesus ang kasing-kasing ingon nga usa ka uma, kay ang Dios naghimo sa tawo gikan sa abo. Atong makita sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 7, gihimo sa Ginoo nga Dios ang tawo gikan sa abog sa yuta. Busa gigamit ni Jesus ang yuta, ang abog sa yuta isip hulagway sa kasing-kasing. Ang yuta mausab depende sa idugang. Ang maayo nga elemento makapabunga samtang ang dautan makapahuyang niini. Bisan unsa pa ka maayo ang uma kung huga o puno sa basura mahimong huyang. Apan ang daotang yuta mahimong mapaayo pinaagi sa pagtantang sa mga kadaot ug pagdugang og abono. Sama ra usab sa kasing-kasing sa tao. Kung itanom ang maayo, mahimong maayo. Kung itanom ang dautan, mahimong dautan. Sa paglalang sa Dios kang Adan ang iyang kasing-kasing mabungaon, putli ug puno sa kamatuoran. Sa Garden of Eden, malinawon nga nagpuyo si Adan ug Eva. Nagsunod sa kabubuton sa Dios. Apan pagkahuman sa pagsupak, nabugatan ang kasing-kasing na Adan ug nahimong huyang. Ang sala nakabungkag sa iyang pakig-uban sa Dios ug gitugutan niyang yawa nga itanom sa iyang kasing-kasing ang kasuko, kasina, kaselos, kalagot, paghukom ug pagdaot. Busa ang kaniadto mabungahong kasing-kasing nahimong huyang og puno sa sagbot. Tungod sa sala ni Adan, ang tanan niyang kaliwatan na panunod ang bugat nga kasing-kasing. Apan adunay uban nga gipanganak nga adunay kasing-kasing sama sa mabungahong yuta, nga naapektuhan sa kinaiya og palibot sa ilang ginikanan. Bisan ang mabungahong kasing-kasing mahimong huyang kung wala kini atimana. Ang kasing-kasing mausab depende sa palibot og pagtulunan. Karon, daghang mga bata ang nagdako nga napuno sa mga sayop nga pagtulunan sa ilang kasing-kasing. Pinaagi sa media, uso sa kalibutan og mga daotang pulong sa mga hamtong. Kung ang pamilya permi maghusga, magdaot og magchismis, natural nga masunod ang mga bata ang kini nga batasan.
Adunay mga bata nga makadawat og maayong edukasyon ug makabuo og maayo nga kasing-kasing. Kung mapadako sila sa kamatuoran, bisan pa ang pulong sa Dios o mga etika sa kalibutan mo gawas ang kasing-kasing nga duol sa mabungahong yuta. Mas sayon ang mumahon ang kasing-kasing nga maayo ang pundasyon kung madungagan kini sa kamatuoran. Bisan pa kinahanglan kini paangayan. Ang pagdawat sa Ginoo nagpasabot nga amumahon nato ang atong kasing-kasing aron mahimong tinuod nga mabungahong yuta, pinaagi sa pagtangtang sa sala ug mga sayop. Mao kini ang panahon nga itanom ang mga liso, ang pulong sa Dios aron mamunga. Ang pulong sa Dios mao ang kinabuhi mismo. Kung ang kasing-kasing sama sa agianan, batuhan o punuan sa tunok, dili kini makabunga sa pulong sa Dios. Ang liso mahimo nga dili moturok o kung moturok mamala o magbunga og dili maayo. Apan ang liso ang pulong sa Dios kung itanom sa mabungahong yuta magbunga og 30, 50 og gatos nga kadaghanon nga bunga. Sa Galatians kapitulo 6 bersikulo 7 nagsulti, ang bisan unsa nga itanom sa tao mao usab ang iyang anihon. Kini balaod sa espirituhanong kalibutan. Unsa nga klase sa bunga ang mahitabo? Ang espirituhanong bunga, bunga sa kahayag ug bunga sa espiritu. Ang kasing-kasing nga sama sa Ginoo, ang tinuod nga kasing-kasing sa anak motubo ug mamahimong matahom. Sa pag-uswag sa kalag mosunod ang panalangin sa tanan nga aspeto. Lakip na ang panglawas ug mga butang. May nang mahiyungdanon kaayo nga susihon, amumahon ug usbon ang imong kasing-kasing aron mahimong mabungahong yuta. Di nitanom og amumahon ang pulong sa Dios aron magbunga og daghang bunga. Sa dihang dawaton nimo ang Ginoo magsugod ang pag-amuma sa usa ka kasing-kasing nga nabugatan sa sala. Dili dayon mausab ang bugat nga kasing-kasing ngadto sa mabungahong yuta sa dihang dawaton lang nimo si Jesus. Mahitabo kini samtang magpadayon ka sa pagsimba, pagpaminaw sa pulong sa Dios ug pagkahibalo sa mga sayop ug bakak nga naa sa imong kasing-kasing. Sama sa pagkuha sa mga sagbot nga usa-usa, hinay-hinay nga amumahon ang imong kasing-kasing. Mahimo kini nga malumo, maayo, masunuron og tinuod. Ang pag-amuma nagkinahanglan og paningkamot ug laylahi nga katulin niini sa matag tawo. Apan walay kasing-kasing nga dili mahimo usbon sa gahom sa Dios. Kung ikumpara ang kalipay nga anihon sa anihon, gamay ra ang kahago. Apan adunay uban nga bisan pa man sa daghang tuig sa pagsimba, nagkupot gihapon sa daan nilang bugat nga kasing-kasing. Ang uban magsugod sa pag-amuma apan muhunong sa tunga-tunga. Pasagdan ang mga sagbot nga moturok ug ang mga bato nga magbarog. Ang uban makatangtang sa mga tunok apan dili magtanom og liso, busa gamay ra ang bunga. Kadaghanan sa yuta moturok ko at itanom og liso. Og bisan ang yuta nga huyang mahimong mabungahon kung hatagan og igo nga abono. Ang pulong sa kinabuhi ang gahom sa Dios ug ang grasya nga naa niini nga simbahan sama sa abono. Pinaagi sa pagtuo, pagpaningkamot ug maayong kasing-kasing, daghan ang nakasinati og kaayuhan, panalangin ug kagawasan gikan sa mga kalibutanhong tinguha. Apan ang pag-amuma sa kasing-kasing responsibilidad sa matag usa. Bisan pa sa espirituhanong pagkaon, kinahanglan nga magpadayon sa pagtrabaho aron matantang ang kabugaton, mga bato ug ang mga tunok. Adunay uban nga may baligikan sa kalibutan ang matinud-anong nagserbisyo sa Ginoo. Apan kung walay lawom nga pag-amuma, may balik gihapon sa daang mga batasan. Kung ang imong kasing-kasing dili pa hingpit nga mabungahon ug magpadayon ka sa pagpabaya, mahimo kini usab nga mabugat og pag-usab, labi na sa mga pagsulay. Gidasig ko ikaw nga ipugos ang imong kasing-kasing ug pagpaningkamot nga amumahon ang imong kasing-kasing. Sa sunod nga semana atong pagatun-an ang upat ka klase nga kasing-kasing aron matabangan ka sa pagsusi sa imong kaugalingong kasing-kasing. Mga hinagugma kong igsuon, ang Genesis kapitulo 3 bersikulo 23 nagaingon, busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa tamnanan sa Eden ug gipaugbad sa yuta nga iyang gigikanan. Gipahawa sa Dios amahan si Adan ug Eva gikan sa Garden of Eden ug gipadala sila sa kalibutan. Gisugo sila sa Dios nga amahon ang yuta ug magkinabuhi pinaagi sa mga bunga niini. Sa espirituhanong pagsabot ang sugo nga trabahoon ang yuta nagtumong sa pag-amuma sa atong kasing-kasing. Isip mga anak sa Dios dinhi sa kalibutan,
Kinahanglan nato nga paningkamutan og amumahon pag-ayo nga atong kasing-kasing ug ibalik kini ngadto sa mabungahong yuta. Kinahanglan usab nato nga matinud-anong itanom ang mga liso sa atong kasing-kasing. Samtang nagtrabaho ta sa yuta sa atong kasing-kasing, makita kita og matahom nga mga bulak nga moturok bisan pa wala pa hingpit nga magbunga ang yuta. Sa laing pagkasulti, mahimo nato tumanon ang kabubuton sa Dios ug himayaon siya pag-ayo. Pananglitan, mahimo kita makasinati og revival, makadawat og pag-ilaw og pagdaig samtang matinud-anong nag-alagad. Kung puno sa unang gugma, mainit ang pag-ampo og pagdidikar sa kaugalingon, pagdawat og responsibilidad ug mahimong maayong ehemplo sa uban. Mahimo kita makadawat og pag-ayo ug tubag sa mga pag-ampo, makahimo sa paghimaya sa Dios ug pagdaog sa pagdayeg tungod sa maayong pagtuman sa mga misyon nga gihatag sa Dios. Apan ang labing tumong sa pag-amuma dili lamang ang pagpatubo og mga bulak, kini mao ang pagbunga og daghang bunga. Ang labing importante nga bunga mao ang espirituhanong bunga nga kinahanglan magbunga pag-ayo sa atong mga kalag. Importante nga dili kita mohunong sa pag-amuma sa atong kasing-kasing. Kinahanglan nato kini ibalik ngadto sa mubungahong yuta nga orinal nga gimungna sa Dios. Sa higayon nga mabungahon ang atong mga kasing-kasing, makaani kita og daghang bunga sumala sa atong gitanom. Samtang mag-ampo kita karon alang sa pagtukod sa bagong sanktuaryo, naglaom ko nga dili nimo kalimtan ang pag-amuma sa imong kasing-kasing. Nalipay ang Dios sa sanktuaryong gitukod sa mga anak nga nagbunga sa tinuod nga bunga. Tagayog pagtagad ang mga pag-ampo sa mga magtotoo nga sama niini og panalanginan sila sa Dios. Kinahanglan nimong himon ang imong kasing-kasing nga matahom ug mabungahong uma aron makahatag ka og kalipay sa Dios pinaagi sa daghang bunga sa tanan nimong buhaton. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga kamong tanan magluwas og daghang kalag ang mapauswag pinaagi kaninyo. Amen.